90 ka mga balay ang nasunog sa dakbayan sa Zamboanga kagahapon nga may resulta sa taas nga traffic human nagkaguot ang mga sakyanan. 265 ka pamilya ang naghuot karon sa barangay Covered Court human nasunog ang ilang balay kilid sa highway sa Purok 2, barangay Ricudo, dakbayan sa Zamboanga kagahapon sa Udto, Setyembre 22. Matud ni Fire Superintendent Lucio Albarracin, miresponde dayon ang ilang mga personahe apan tungod sa kagagmay sa mga agianan, naglisod ang mga fire truck sa pagsulod sa lugar. Naghuot usab ang mga sakyanan sa Ricodo Highway gikan sa West Coast area sa Dakbayan. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, mukabat sa 500,000 pesos ang danyo sa maong dapit. Wala pay labot ang danyo sa mga propiedad. Wala pay klarong pahayag ang Ricodo Barangay Kapitan Wahab Eba kung asa nagsugod ang kalayo nga milamoy sa iyang tindahan kilid sa highway nga maoy nakaangin sa ubang mga balay ug sa pagbakwit sa kapin duha ka gatos ka pamilya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe.